Usa ka gasolinahan sa Polomolok South, Cotabato ang giransak kung asa nadala sa mga sospek ang kapin 200,000 pesos nga kita niini. Pasado alas 3 sa kadlawon dihang miabot ang duha ka mga empleyado sa usa ka gasolinahan sa Cannery Road, Barangay Poblasyon, Polomolok South, Cotabato. Apan pag-abot nila sa lugar, natingala na lang sila nga abli na ang ilang opisina. Dihang ilang gi-check sa sulod, wala na ang ilang kita nga 293,000 pesos. Wala sab matud pay gwardya ang mga establisimento. Sa nagapadayong investigasyon sa kapulisan, ila sab gikonsidera ang posibilidad nga inside job ang hitabo. Posibleng inside job or pwede rin pong mga may mga watcher po diyan sa palibot kasi alam nila alam nila na walang gwardiya at possible din na alam nila na may laman na malaking pera ang kaha. Itong mga CCTVs na naka-install sa mga vicinities po ng kanilang negosyo para nang sa ganoon kung may mga insidenteng kagaya nito